Binuan ikaw mambudi ay nga naman kaday kinsa man kaon ko kailan nimo hawa diha. Uy, pan mi ani, nung sa ka. Ano karapatan nimo? Kang kuan ba? Nanta ko ingon niyo ba na sakit. Kulo ko masakitan gani. Sa man na. May pa magbulag nanta kay naman kay uyab gud. Sud masaktan ta imong uyab ba. Lain na pud nimo kuan ay. Gina ta matagbo man gani ko kuan gani nga dili ta masakpan nya imong anong kumbulagan. Kanang kuan na lang sagod na Jimmy. Ganto sa ba kuan una sagod. Kay wala namang budgog ko na ibugod na akong uyab ron Jimmy. Gisabay-sabayan na lang na kung naron Jim ba. Kung lang nanggi kuan kay basta di na lagi ko ganahan na niya. Paabot lang, gamay na lang jug ko lang. Isa ba? Una-una ba? Na kay uyab. Isod kaayo. Ay basta Lalaki po nang kuan nimo, uyab nimo. ay basta lagi Jimmy, ayaw lagi pagkuan Jimmy. Pasag di lang ko Jimmy. Dili pwede lagi. Lalaki nang uyab nimo. Kabalo ko nga sakit sud kaayo nga. Nangitaglain nang manang may pay magbulag ng sata. Di lagi ko Jimmy. Oy, bahala ka dira Jimmy. Oy, ayaw lagi Jimmy. Sige, bulagi jud ko Jimmy. I-post ko tong mga picture na to basta nakalimot kinaghan kitag picture. Ayaw. Sige, Ayaw, i-post kayo, no? Sige, bulagi pa ko Tanawa. Ayaw ibus ba? I-post lagi ko to basta imo kung bulagan, bahala ka dira. Di natin ka bulagan lagi, tara. Kung unsa magdadiri Jimmy kaya bagnat badiri unsa magtaguan ni dadiri na unsa man ni. Dili ta mag-istorya ba? Di o hawan kay da basin moagi mong uyab da masaktan pa noon na. Dako kay kuan. Ay noon ko. Asa magamaning ko dira utanawa dagan kay sagbot. Maglingkod ta ba mga standing ovation na ta dre. Dili ta magtindog. Tabre maglingkod nag-standing ovation. Tindog ra kita diri no, malingkuran kita kaningkuranan dre. Malingkod magtindog ta. English oy maka na mao. Na. Kung sa nga sindi diya. Nasi ikaw bang lalaki? Baka blus dudungan niya ba? Dong. Ay, ikaw ba ni bandit to ba? Ha? Sindi nga lalaki, tuwa sila sa kabagutan. Ako nakitaan dito. Unsa? Kung nakitaan dito, nasa ikaw ba ng lalaki? Kita. Si Cindy. Nasa sila sa kabagutan. Pagmutan. Dito. Si Cindy? Oh, Saan ba? akong nakita. Dapit. Dito na pito. Unsa dito dapita? Naman to'y kahoy nga. Kuan? Basta, tanaw, bantan to. Sige daw. Dito, sina to. Ano mo nakita ka ba? Dito. Dito. Nara sila, oh. Tura, oh. Tura. Tara sila. Ako nagitan. Dito niya, oh. Nara sila dito. Tugan makaidyon. Sama ni. Kailangan mo kinuha. ha. Dire, alik dire. Ayaw ba dili lagi ko. Dire ba? Kita man na. Tanawa. Kita na ko dia. Ano Nayagi ko dia. gipuli nimo sa bantog ra di ay? Diri sila. Hmm? Diri, nakitan. Nayagi man ko dia. O ba sismuso jud kay ka ba? Ay og wala ni, wa jud ko'y kalibutan di ay. Bantog ra ganihain ko nga ubani ko sa hindi drug ayon sa ni dito sa palengke kay mamalit kog tambal. Unsa na lang? Anak kan nakay atinan graduation. Graduation o kaning laing laki nga imo. Kita kani, uyab nimo ni dong? Oh, uyab na. Oh, amara? Oh. Imo kong gitsit? Ha? Asa kay karapatan mo adto diha nga na ako dire? Pasabta ko alik pre. Unsa man kang anong imo magkungkuanon gumit Paminaw sa ba? Paminaw. Paminaw sa ba? magbulag naman tangan nimo ba magkungkuanon? Dili ba? Paminaw ha? Ug bulagan day ko nimo tarong. Dili ko nimo Oh, bulaga na bitaw tikaon niya unta kuan niya nagsugmong-sumbong man na oh. O karon nakabalo naman ka laka na dito. Awa na kay na magistorya me. Awa na hadlok na na sa imuha. Bulagan gani ko na bantay lang ka. Dili ay kita na ha. Ayaw lagi dili lagi ko. Ambini kay ako na malit ani. Ambini. Oh, di. Kay hubuan na oh. Hubuan imuha na oh. Imuha na oh. Oh, sige oh. Ano pa man? Sa di nimo ni ka ba? Kana oh. Hubuan na imuha na oh. Diha. O kana ako kami na kami na malitan na. Sa 5 si kuan ako, inutang nako. Ako may nagkuan na. Ano na?
Oh, imo Kuha, tanan ambi ha. na. Kuha na. Oh, Sige. nakuha na nimo. Ambi na kuha. Ako minamalitan na. Ambi Kuha, na. kuha, kuha. Ambi na. Kuha. Ay, bas nagtuo ka. Basig wa ko makaingon ng mga tawo. Ako'y gihatag nimo. Oh, kanang imong gisuot kinsa may nagkuha na. Ako amay ni nagpalit ana. Ako ano yung ikuan? Yung gold nga pike? Kuniti sa Jo. Salamat kay sa pagtugan jud Jo. Oh. Ana. Oh, so karon dirita. Mutugang yun ko, basta. Oh, kana mo na So, ganahan ako ni mo. sip-sip yung kay ka kay nasuya, manggug ka. Mo na Kay wa ganahan. kay asawa. Dili na, be. Kuniti na. Tulang ko nun yan. Kana imong gisuot nga kuan. Ako may namalitan na. Hubuan na. Wala ay kay maghubo ko dire, ganahan pug ka masabi-sabay may anan niya nakabrara ko. Total mo man imong gusto guro. Kana ora gud wa kana kontento sa ko ah. Giayon ta ka gi. Gusto may makuha nimo ana. Ay pagbuot ka ano mo gugman nimo nga mo kung ipogo sa imuha. Hubuan na. Yang sapatos ko. Naunsa man ka, wa naman kay respeto na ko, imo naman ka pahabuon diri ata na mo, bitin nga laki niya, imo kong pahabuon diri ah. Ya, para ko naman. Yung hatod nas balay ha. Pati kani wala mo ko dipalit ani kani gyud kani. Oh. Oh, kana ra. Ihatod na sa balay. O katapog mga sanina nga pinsapay, pang uli to, bantay lang ka nako. Kuha dito. Iudi ko to. Ay O, kung uli to tanan ha. Sige. May isa, oh, kane, ako aman eh, pinalit man ako ni Shopee. Abi na. Oh, may problema. Ako, Wala oh. na, no? May problema. Kane, oh, di ba? May problema. Imong Pero, sabay-sabay kadali yan, lang. wala Uy. nga na kwarta ron. Sa balay kwarta ang bagray mo ha. Kuha na kung kwarta diri. Kuang kwarta kay. Kuning kwarta Mata diri. 20 ron. Kasig nagtubo ka. Oh. Kuang Kuha ko ng kwarta. kwarta ug akong mga ID. ATM. Oh. Ana imuha na ng bag. Oy, akong cellphone. Na. Cellphone. Sa- Na. Akong sidula. Uy, napaday ko'y kwarta. Mas Tanan, ito pa, tanan, kaning oh. toothbrush. Lanas, May basig- toothbrush, may Napay bilid gihatag ya. ko ni si Mua. Oh. Ka ayo ka kuan gud nimo gihatag ko Sakti lang na sila dire. Manglakaw ta. Ang ibalit ID nako. Kuniti jo. Oh. Napa, basig na pa dia. Kanang bag. Imuha na ng bag. Imuha man na akong sirad an be. Oh. Pagkuyog mo ng lakihan nimo, wawa ko kabalog kinsa nang Kuyog mo. ana. Puli ko nimo ana. Sige, pagkuyog mo. Ay, juta ka, kay kabati, imog na mo. Pagkuyog mo. Tanaway mo Tira mo. gituli oh. Bakit bitaw Yan, ka? sila Saan dali. to imong kuan? At least, na siya time na ko, ikaw na, wala eh. kabalo ka. Wala ko na, isindan ko dyan ikaw, kay muso kay kanda ko. Wala na may mga queen. Musot. Wala na may kwenta dia. Kabalo ka wa koy time nimo. Gisakay-sakayon ra punti ka, putol na mapuslan pa ka. Kaya lang mo. Tuo guro ka ay. Kadagan akong kuan. Tuo guro siya. Ay, ka. Hoy. Ay, sakin sama na. Ikaw ray kabalo? Ikaw ray kabalo? Man ako ray, ako'y nagbinuan. Ikaw, mangkudi ay nga naman kaday kinsa, mangkawin ko, kailan ni mo hawa diha. Uy, panmiani, ano sa rika? Ano karapatan nimo? Ayaw pagsigiguan-kuan ba? Uy, mong uyab oh, mo. Ano mo kuan ka naman kay uyab? Bagaan jud ni mugnaw, uy, bagaan jud ni mugnaw, uy, bagaan jud ni mugnaw. Dito kasi mong uyab. Ay kuan pa. Tuo ka? Ayo. Amo Ikaw, patuban mo. sip kanda Dali, ko. dali, Jo. Dali, dali. Paakong ka. Bahala na mo diha. Adto na mi.